Si Migukula po akong papilion sa pira o kahon. Ako aman ni siyang spider prank mga idol. Tagaan ti kag 100. Tanawara, sa 100 muli kamo pa siya. Gulapo raman untay palito niya. Ang kulapo. Kuha na kulapo. Oh, ang kulapo. Kunaan ti ka diri ron. Ha? Dungagan pag 100. Gidungagan og 100 sa followers namong buotan mga idol. Mamili ka. Pira o kahon? Oh, pira o kahon? Ano ba minong? Kasi magmahay ka, kalibo ni, ipadagin ko pisot. Lalo, dati na nanay. Oh. Be, paiman ko sa imong kamote. Oh, guniti daan ang kuan. Ah, boss, ikay gunit, boss. Ay, ayaw, imudagan na. Si boss ba salon ba? Ako rin mo gunit. Ako rin mo gunit. Sigurista jud ka ining mananap. Papiliun ti ka ni, og unsay gi imuha ni. Be, patanawa ko. Oo. Pira o kahon? Oh, dami ako na ba? Dol, dahil sponsor. Kuha daan. Kuha daan ba? Salamat, sir. Followers na mo. Oh, 200 pesos. Pira o kahon? Ano na yung mga Dili. ito na napagbayad ni kaon. Ay, sus, ato nga pa ng followers. Wala problema kay Pinangga, kay Tana. Oh, dali, 200 pesos. Pira o kahon? Base no 500 or sa kalibon eh. Ayaw, sige pamingi. Oh. Wala. Dili man na paghingi, iya man ang kabubuton. Pangkulapo man na, ihatag man niya. Ana. Unsa man eh? Pira o kahon? Basen, boss. Unsa imo ha? Kahon gino. Kwarta o kahon ako. Ayo sarasa. Grabe sa daoy. Di ba 100 na lang? Unag 100 do. 300 pesos pira o kahon? Ato, 300 pesos. Naasay 100 lagi diha. Diskumpiyado jud ka ining mananap. Unya kalit lang nausap kay tanaw niya para. Ato sir. Ano na apil. Tapan na. Nyor, unsa man nyor? 100 o 100. Pira o kahon? Kasi magmahay ka ni. Para imuha. Pira o kahon ako Grabe sa nimo. Oy, sigurista man jud kay. Hindi makaitut. Biyasa na oy. Usara oy. Ami sa nabi. Ayaw, nagunita naman nila ko. Unya kung mingon ka kahon, doble mo ha. Oy, Oy, kaway ayo. kada ko istorya na ron. Mo gani no. Akong pangutanan mo pira o kahon. Basi magmahay jud gani. Be, ako ta na orasyonan. Oh, diri ka dapit. Diri kang side ha. Ayop. Di, ako nagunita sa kamot Sige, ako. ay tinunto dia. Di ko. Ay, ayaw paggunit. Oh. Unsa man, baga kayo no? Baga kayo? Basi magmahay ka, pwede dar sa followers na to. Wala jud ka. Ha? Murag gaduda. Ups. Abi. Ayo, idagan nimo. Gaduda lang yung iguan. Unyar sa. Pira o kahon? Sige na. Katulad Ha? Oh? Gano'n na. Abala ko. Sige na. Udot mail na. Libo kami, pero wala yung dagan kuskus malungok. Sige. Palitan na itong video to, kay Bugnaw. Sabot inikablin mo, kalito ni mo ha. Okay. Parang thrilling yun. Ayaw, dito kailangan ng sponsor oh. Sponsor? Oh, sige. Kalita ha? Pira o kahon? Padong abli niya? Pira o kahon? Pira. Gabi niya maabli kas kahon. Sige. Pira na ka ha? Wa kay lapot sa sod ani. Pira ko ng kahon. Apil ko. Grabe siguro ito ha, gino. Sige. Sige. Pira o kahon. Apit ka baki. Kurting kuyawan ni Migukula po mga idol. Kahapit siya pa aki. Kusog lagi kaya mamaak lagi. Ato ito ko. Kurting niya kuyawa. Tuo siya buhi patong mananapa. Ay.